Sa Mandaue City, lalaking nadakpan ug napriso na kaniadto gumikan sa drug case, nadakpan pagbalik. Giangkon hinuon sa dinakpan ang iyang salaod. Ang report ni Nico Sereno. Human migawas ang iyang pangan sa usa ka drug operation, nagpahigayon og surveillance ang kapulisan sa Mandaue Station 5. Sa operasyon kagahapon sa Kadlawon, nadakpan si Willard Cuyos alias Wawing. Lumad siya nga taga Cebu City apan giingong maabot og Mandaue sa pagpamaligya. Nakuha sa operasyon ang moabot 30 gramos sa gituohang shabu nga gibanabanang mobalor og 255,000 pesos. Matod sa kapulisan, nadakpan na ni atong 2018 ang suspect gumikan sa drug case. Human sa duha ka tuig sa bilangguan, nakagawas pinaagi sa plea bargaining agreement. Balik po siya og duwa, mas dako na nang iyahang duwa. Since dakop niya sa liluan is sa lang to. Gihulagway sa PNP high-value individual ang suspect, labi na sa volume sa drogas nga nasakmit gikan kaniya. Mabinantayon kuno kini sa iyang mga katransaksyon. Balikuan ko siya kay nadakpan na, so kanang idla sa ba, ingat po sa kaysa, di kaysa mo sali. So nakuha lang na to siya kay base po di sa ato ang mga previous nga dakop. Sa interview ni Cuyos, giangkon niini ang kalapasan ug matud niya, napugos lang gumikan sa panginahanglan sa kwarta. Magkamahay. Ano ni? Balik mo kani sir? Familiar gyapon sir nungdan. Kay? Dagang ibuhi. Giandam na ang kasong ipasaka batok sa suspechado. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.